Non-waterproof formula. Bisan mayaman og tubig, mubalik og sinaw sa og. Starwax Wax, Starwax Wax. Starwax, dili mahugda. Starwax ang number one kitang natural wax. Starwax Floor Wax, ang #1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. One day, isang araw, ay ito napansin ko. Toothpaste na pinili ko. Sa Fluoride, bitin ito. Ang leading brand Bango, dilitan ng tunay maximum fluoride. Busa misis, pag unique toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection, batok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Magauban gihapon nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mo gihapon, si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, gusab si kasamang radyoman Yon Nilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong amahan din sa estasyon. Ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo, bana sa iyang mga kaubang baga radyoman. Okay, pizza 26, no? Sa bulan sa Abril, tuig 2020. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon, no? Ganatong tanan. Okay, niining higayon na ron, padayon ba man gyud ta og kumbate aning atong yatubang suliran. Hinoon, wake up call po ni nato alang nato mga matuuhon atong hinumduman nga wa gyud tay laing dangpanan gawas lamang sa tag-iya o gahimo niining atong gipuy-an. Gining kalibutan ang Dios, ang langit ng Amahan. Okay, sa atong pagpadayon karon mga tinahod nga tigpaminaw, sumpay ni Miyagi, pero dirita mo punting, mo focus o mo sentro pag-ayo ni ining usak ka
pangutana. Sa kapangutana ba nga nagtumbok sa kanang unsa ng atong pari? Unsa atong pari? Oh. Kaya nga atong pari karon labi na gyud nga diri sa mga lugar diin sakop sa Western rights o Latin rights ng kining Pilipinas apil man no. Kaya kung mag-iskot kay tag Catholic nga pagtuo doon na may kanang gitawag na tug Eastern Rites Catholics o Western or Latin. Unya, ang mga pari sa Eastern Catholics allowed sa ila ang minyo ang ilang pari. Samtang sa Western or Latin, sa maning Pilipinas, sakop man sa Western rights, mao na nga to mga pari obispo, gi-require sila sa seminaryo nga magpari sila nga celibate o single, dili minyo. Okay, no, kay sa miaging Domingo ato man tong nahisgutan ang pagka kining second in command ni Pedro sa gingharian sa Dios nga gi-establish diri sa bag-ong kasabutan, kingharian o simbahan nga dili na malumpag bisan pa sa mga dagko kaayong kakulian. So mao na ni ato naman tong naisgutan nga si Pedro ang mao gyud ang unang gibinlan ni Kristo anang iyang pagka makita nga shepherd. Kay ang gingharian lagi o mga karnero ni Kristo diri sa yuta, dili man gyud na niya pasagdan nga walay makita nga mangulo. Mao na nga katong gibasa nato sa Mateo 16:13 hangtod sa 20, diha nato mabasa kung kinsa sa mga apostol ang gipili ni Kristo nga maoy mahimong second in command niya. Nga kung baga sa ato naman ning naisgutan nga ang mayor ato nang gipanag-ing og hari. Dayon kanang mayor na siya vice mayor. Kanang iyang vice mayor mao na iyang second in command. Di ba? Nga kung mulakaw siya o muadto siya sa laing dapit, kanang iyang vice mo iyang mo represent niya o representative kung wala siya diha. Mao na. Unya, ang hari God sa New Covenant, bag-ong kasabutan, ang Diyos Gud mismo nga nagpakatao. Gitagna naman na daan sa Daniel 2:44, di ba? Ang Diyos sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili na gayud malumpag. So may gitumbok ana nasa Mateo 16:18 hangtod 19. Di ba? Ang iglesia na gingharian sa Diyos nga dili na malumpag niya mutakdo gyud kay kanang gatukod ana Diyos man gyud. Nagpakatao lang, di ba? Basahan ninyo Mateo 16:18, si Kristo man ang Diyos nga nagtukod og simbahan nga gisaaran niyang di na malumpag. So, wa na gyud laing gipasabot anang Daniel 2:44 ang gitumbok ana ang gingharian ni Kristo sa New Covenant. Unya kinsa man ang iyang gitugyanan si Yahweh, si Pedro. Symbolizing authority gyud nga usa ka leader. Unya ang atong cross reaper ana, kadtong gingharian sa daan, ang hari sa panahon ni King Hezekiah, ang iyang silbing second in command si Shebna, nga usa ka wicked nga leader, tinugyanan si Yahweh o giilisdan siya ni Eliakim. So si Eliakim na po'y silbing holder of the keys. Sa to pa, prime minister of the kingdom sa panahon ni katong King Hezekiah. Si Eliakim. So muna niya, hinganlan ng tinugyanan si Yahweh o kanang father, amahan. Sa kinat sila, papa. So diha na. Nanukad na ito'y nangutanan ako sa Facebook. Asa man kuno'y basihanan anas Biblia nga si Pedro lagi unang papa. Gipili ingon nga papa. So siguro makita siya ni, makadungog siya ni
sa radyo ba o taga dirito siya dapit or diha na sa YouTube, kung maminaw siya. So mao na yung mga bersikulo ha, Isaias 22, 21 hangtod 23, mao na diha ang supported verses nga kanang tugyanan si Yahweh, second in command to the king na tawgon nag-amahan o Father. Okay, ay lang lagi ka-confuse atong Matthew 23:9 ha, natay separate topic anak. So di sa kumuhisgot anak kay lahi man atong hisgutan ron. Okay. So mao na si Pedro. Si Kristo man ang hari. So mangutana din ta kinsa man ang iyang second in command? No? O may lain si Pedro. Unya naamang gud diri ang ilang pangutana karon. Diri ta mo focus pag-ayo. Unya dili man na si Pedro, kay si Pedro unang Santo Papa ninyo mga Katoliko nga minyo man na siya. Samtang kanang inyong Santo Papa ron dili man na paminyoon. Unya na sa 1 Timoteo 4, 1 hangtod sa 3 nga kanang pagdili sa pagminyo pagtulunan man na siyawa. O pagtulunan man na siyawa. So kanang inyong pagdili sa pagminyo sa mga pari, sa pagdili sa pagminyo sa inyong Santo Papa, pagtulunan na siyawa. So unsaon gud pagkatinuod nga simbahan anang Katoliko nga gisupak man na, no, sa 1 Timoteo 3:2 ang pangulo sa iglesia kun obispo na ay o kinahanglan usaray asawa. Daw kinahanglan na ay asawa, no, usa. Ya kanang inyong Santo Papa wala man ay asawa. So gisupak ng Biblia o katumanan ng baruganang Katoliko nga nagtudlo og pagtulunan sa yawa nga gidid-an pagpangasawa ang mga pari o sa tanang ana diha sa kanang nagdumala sa simbahan. Okay, sa may atong tubag ana. Okay. Now, kanang pag-ingon nga ang pangulo sa iglesia kinahanglan aduna gyud asawa o usa, dili na sabton nga kinahanglan nga naa gyud asawa. Ano man, kay si Pedro labaw ang obispo, di ba? Kay gitugyanan si Yahweh, labi na si Kristo, kay hari yun, di ba? Nandili man to minyo si Kristo. Although, mystically, si Kristo naminyo sa iyang simbahan o maminyo sa iyang simbahan, di ba? Pero mystical relationship man na. Ang pasabot na to nga minyo, kanabang lalaki babae ba nga hiusahon. Si Kristo, wala muhimo ana. So, kung sabto ng 1 Timoteo 3:2 nga ang pangulo sa iglesia kinahanglan nga naagi asawa, sa ato pa si Kristo nagsupak pud sa Biblia. Iwa man siya mga asawa, di ba? Dili lang si Kristo. Apilas Pablo kay niingon man siya nga dili siya minyo. Di ba? Single siya o celibate siya. Nasa 1 Corinto 7. Now, unsa may tinuod nga pagsabot anang 1 Timoteo 3:2. Kanang 1 Timoteo 3:2 nga ang pangulo sa iglesia kinahanglan usara ang asawa sa ilan ng panahon diin wala pa gi-require ang celibacy. Kana bang gihimo siyang mandatory ba? Kay kinigong mandatory vow of celibacy naaraman ni sa Western o Latin Rite sa simbahang Katoliko. Unya, sa akong nahibawan, nagsugod ni kining mandatory vow of celibacy sa Latin o Western rites, mga, kung ako malimot, 306 AD sa Konsilyo sa Elvira, Council of Elvira. Kay, before sa Council of Elvira, ang vow of celibacy optional. Optional. Sa ito pa, panahon sa unang siglo, panahon sa mga apostoles, ang ilang celibacy optional. Sa ato pa, kay optional ang ilang celibacy, so mahimong magminyo, mahimong pong dili. Kung minyo, kinahanglan usara, mao na ibot ipasabot anang 1 Timoteo 3:2. Kay sa panahon sa mga apostoles, ang ilang celibacy optional man, so pwede magminyo ang pare o obispo, pero kinahanglan usara kung minyo. Mao na ibot ipasabot anang 1 Timoteo 3:2. Kay dili man pod musugot ang Ginoo ana. Labi na diris bagong tugon sa gospel, si Kristo dili musugot anang daghanong asawa. Kung nay asawa, usara gyud.
Di ba mo na gipasabot diha sa ni Pablo sa 1 Timoteo 3:2 nga ang pangulo sa iglesia kun obispo kinahanglan usara ang asawa. Sa panahon na nila nga ang ilang celibacy optional. So kay optional sa to pa pwede minyo, pwede pod dili magminyo. Kung dili magminyo kinahanglan usara. Mao na ibot pasabot, no? Dili na nga kinahanglan gyud magminyo nga kung dili magminyo wa na kasala. Kay unang nagkasala si Pablong nagsultihan na. Di ba? Kaya siya may gaingon ni Timoteo, anang 1 Timoteo 3:2 nga ang obispo usa nga asawa. Di ba? Mao na. Dili na sabton nga kinahanglan na agi asawa. Kay kung kinahanglan na agi asawa, si Kristo si Pablo, unang nang ego anang pagsabuta, di ba? So mao na, tingali mangutana mo kadtong Council of Elvira Veritas, unsa may biblical support atong nga council nga itugot to katong kanang baop silibasi nga mandatory sa Western rights. Katon ng kanunan akong gipugnit-pugnit nga tekstos Biblia. Right after nga si Kristo nag-announce nga magtukod siya ging harian, ang iyang gihimong prime minister o second in command niya, ang iyang silbing representative nga si Pedro, iyan ang giingnan anang gahom sa pagdili og pagtugot, gahom na sa Dios. Basahan ninyo Mateo 16:19. Sa dihang giingnan ni Kristo si Pedro, si ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani hanggang haan sa impierno, dili makabuntog o makaguba ni ini. Ihatag ko kanimo. Timan ihana ang ubang mga apostolis dito. Na ang ubang mga tinulaan dito. Pero nganong ni Pedro raman gibilin ang mga yawi sa gingharian. Di ba? So, klaro kayo nga, si Pedro mo'y gihimong second in command. Kay siya man gituganan si Yahweh, kay actually kung mubasa mo pinadayag 3:7 ang gipasabot nga naghawid og Yahweh kana nga authority si Kristo na. Di ba? Niya among the 12 apostles sa tanang mga apostoles si Pedro iyang gituganan ana. Then giingnan din siya diha no Mateo 16:19. Pedro ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot usab na ko sa langit. Di ba gahom man na sa Dios, gahom na ni Kristo iyang lugway. Iyang tugyan pod ngadto ni Pedro. Sa ato pa si Pedro pwede magbahin og lus. Officially ha sa tibok na simbahan. Sumao na mga tinahod nga tigpaminaw. Unya tingali mo ingon mo ngano man lagi diha sa Mateo 18:18. Giingnan man diha ang tibuok mga apostoles ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit ang inyong itugot. O dili lang kay si Pedro, apil lang ubang mga apostoles. Tinuod na kay sa pangagamhanan gud sa iglesia ang pagdumala dili pod mabuot ang Ginoo way kauban si Pedro sa pagdumala. Kay maugtas pod siya ana maparehas na sa panahon ni Moses nga hingreklamo siya nga katong panahon nila sa una sa tong Joshua o kinsa to sila sa mga panahon sa una nga nagreklamo nga oy kadaghan na usaon niyong mga paghusay aning mga problema Lord nga dako ka ining katawhan nimo niya ako ra ani mo dumala. Mo to nga gipadal-an siya mga kauban tong mga judges, di ba? So mao na nga si Pedro mo gitugyanan si Yahweh apan na si ubang mga apostol sa pagdumala. Sa ato pa ang grupo sa mga apostoles parehas jud na anang kana galing atong Supreme Court nga ang gitugyanan sa Yahweh maoy chief. Di ba? Chief. Kay sa Supreme Court tanan diha mga labaw na mga justice niya na ay chief justice, di ba? Then kung mag-council na sila, magtigom na sila, dayan ang mubungat yun sa kanang desisyon sa ilang council, ang Chief Justice, di ba? Ingon na pod. So ang mga apostoles, mga labaw na, dihas la, mga shepherd na, pero si Pedro, mao ang gituganan si Yahweh. But pasabot siya mo'y chief. Ang sugoon nga mao gi manguna nga sulugoon, mao na chief niya. Mabasa man na sa Biblia, asa man na mabasa sa Biblia nga kanang gisugo nga mao gyud silbing chief o kanang mao gyud kanang
labaw na nasa Lucas 22:26, no? Basahin ninyo. San Lucas kapitulo 22 bersikulo 26 nga niingon si Kristo diha nga ang chip o labaw ang suguon niya. Sulugoon, di ba? Among the 12 apostles, no, si Pedro man ang gisugo nga maogi mo serve sa tanan. So mao na nga si Pedro mao chip. So asa mabasa nga ang chip kanang suguon nga mo dumala sa tanan? O nasa kuan Lucas 22:26. Oh, so mao na nga ang gitugyanan sa Yahweh mao chip. So mao na. Unya asa man na mabasa sa Biblia nga makita gyud example ana nga gigamit ng Pedro ng binding and loosing, pagdili og pagtugot. Dayon kinaaman si kaubang mga apostoles sa maong kanang tigom mao na nga sa Mateo 18:18 giingon lagi ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot no. Sa Biblia kanus ama na nahitabo unang nahitabo nga gigamit na nila ng gahom sa binding and loosing nga dunay gipadayon nila, doon na po giundang na nila nga practice. Katong Council of Jerusalem. Oh, katong Council of Jerusalem, di ba? Nasa buhat 15. Oh. Di ba si Pedro mo'y katapusang misulti human sa taas nga lantugi. Oh, then wa gyud misupak sa iyang pronouncement. Ngano man kay siya may chief. Siya may silbing Chief Justice. Dayon nitingog si Santiago paghuman nilibot sabton siya mo'y leader kay dili man siya mo'y gitugyanan si Yahweh ni Kristo, si Pedro man. Oh. Ang uban mo ingon man gud nga ang leader dito si James kay siya mo'y joy awahi misulti. Dili na mao. Maig siya mo'y gitugyanan si Yahweh. Ang gitugyanan ni Kristo sa Yahweh si Pedro mao na siya mo'y chief. Di ba? Oh. Nisulti po si Santiago tungod kay siya may leader o obispo dito sa Jerusalem. Mutingog po siya, protocol man na, di ba? Oh, pero wala niya supaka ang giingon ni Pedro. Naalang siya gisulti dito mga disciplinary rule nga naapay giapil gali sa mga Jewish practice niya nga disciplinary rule katong dili pagkaon sa dugo. Pero dili na siya new covenant teaching ni Jesus Christ. Disiplina lang to sa ilang panahon nga wala nila pod undang tanan ang mga Jewish practice. Pero si Pedro sa iyang pronouncement naa na giundang nga practice adaan. Di ba? Oh, kadtong kanang di ba ang issue dito, ang debate dito mo man nga unsa man kinahanglan tulion pa bagyod ang mga hintil nga mopasakop sa iglesia. So gipasabot ni Pedro dito sa council nga luagan na dili na di na kinahanglang tulion. Ang mga hintil pwede na masakop sa gingharian. So mao na example sa binding and loosing. Oh, niya council na. So mao na tanang council sa iglesia balido na, di ba? Oh, sa ato pa katong Council of Elvira binding to. Oh. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Unya, tingali ha, 2-3 minutos na balay na hibilin, unsao man ako ni pagmubo. Dito sa atong kuha na lang, balikan na lang ato na sunod Domingo pohon, pag-discuss ng nabitin nga question anang puntuha. Now, dito ta nga, kanang pagtulunan si Hawa na Biritas nga pagdili is pagminyo. Now, tanaw lang ninyo ang history, kinsay gipasabot ni Pablo ana. Duha man gud ng pagdili sa pagminyo, duha na ka klase. Ang pagtulunan sa Hawa sa pagdili sa pagminyo, kung nagtuo nga kanang kaminyoon sayop. Ang naiguan na sa history katong mga Gnostics, Albigensians o katong mga heresy panahon pagid sa unang silog gasugod na, no? Mga Albigensians, Gnostics nga para nila dautan ng kaminyoon mao nang gidid-an gadili sila sa pagminyo. Mao na pagtulunan si Hawa. Unya ang pagdili di lang kay pare o laki, babaeng lalaki gidid-an. Oh, mao ni pagtulunan si Hawa. Ang pagtulunan sa Hawa nagtudlo gyud nga dautan ang kaminyoon mao nang gidid-an ang mga tao sa pagminyo, di lang kay pare ha, lalaki babae gidid-an. Sila mo'y katumanan anang pagtulunan si Hawa. Pero kanang pagdili sa pagminyo nga ang hinungdan para makaalagad pag-ayo diha sa gingharian sa Dios, dili na pagtulunan si Hawa. Pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina. Basahan niyo Mateo 19:12. Ningon si Kristo diha nga ang dili magminyo tungod sa gingharian sa langit, maayo na. Di ba? Si Pablo gahisgot pud ana sa 1 Corinto 7.
Di ba? Nga kung muhalagad ka sa Ginoo para dili mabahin ang imong hunahuna, mas maayo single ka. Na nasa 1 Corinto City 38:39 nga ingon siya nga maayo man ang pagminyo, pero mas maayo ang dili pagminyo. Oh. So mao na bawop silibasi. Oh. Gi-require na pagsugod ng bawop silibasi sa Latin Rite niadtong Council of Elvira. Oh. Na wa ko'y panahon nga mo discuss anig ayo na isgutan man ninamos programa sa CFD no sa miaging Domingo sa alas kining 8 gabi. Paminawa po ninyo karong alas 8 gabi kay mo apil gihapon taliha no sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders diin kita na membro po sa maong grupo. So, mao na no nga kanang pagdili sa pagminyo ang usa pagtulunan si Awa. No, kanang gatudlo nga daotan ng kaminyoon. Sa Katoliko go dili man daotan ng kaminyoon, sakramento man na. No, unya ang pagdili sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit, pagtulon anak ni Kristo mahitungod sa disiplina. Asa mabasa Mateo 19:12. Isang lituan naman tayo kung panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kadagkuan sa atong simbahan ng atong obispo, atong mga kaparian, sa atong Santo Papa, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop nila ay lakas. Yung mixed coffee, hindi ako gumamit kaya ang sarap ng tulog. Wala namang problema ako sa pagdamit. Simula nung mag-take ako ng mixed herbal coffee, nawala sa akin yung paghahapdi ng sikmura, lumaan ang aking pakiramdam sa katawan. Mix and herbal coffee, malaking tulong sa akin yon dahil talagang nakatulog ako ng mahimbing talaga. Pananakit ng ulo nawala na rin. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang Doc F Mixed and Herbal Coffee, Doc F Health Aromatic Plus sa Plus, at Doc F Malunggay Capsule ay mabibili sa Dipolog City, Inso Minimart, VCR Pharmacy, Alkias Pharmacy, Rewards Pharmacy, at sa lahat ng Doc Alternative branches nationwide. Ang mga matitibay ang loob, kinakaya ang bawat pagsubok at hindi nakakampante sa bawat tagumpay. Kasama ang Tanduay Rum na 165 years nang nagpapatibay ng loob. Ako po, si Derek Ramsey. Humahanga sa inyo kasama ang Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Isip mong ingisda, kada palawod lang